Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Minutos na nakalabay sa alas 4 takna sa hapon o karon sa itong pagsubay sa itong mga details sa itong top story. PNP General nga nalambig ito sa 6.7 billion na pesos nga siya bumisipat na sa Pilipinas. Sa balitang lokal, batanon nga nag-superman sa motorsiklo, patay human nga Sa nadisgrasya. itong balitang National Supreme Court nagpagawa og kamanduan nga adunay katungod ang ERC nga mangulikta og bill deposit sa mga konsumante. Sa balitang international, ang mga parte sa langgam nakita sa makina sa nagsang eroplano sa South Korea. Samtang sa itong balitang special surfer sa Australia, milagro nakalingkawas sa pag-atake sa pating sa iyaha. Sa balitang negosyo, Bangko Sentral gustong pakusgan ang higpit na batok sa cybercrimes. Sa itong balitang sports, Gilas Pilipinas magbaton una og friendly games sa dili pa ang FIBA Asia Cup qualifiers. Sa showbiz sa balita, Elton John o Paul McCartney gipasidanan ang UK government nga kinahanglang protektahan ang mga artist sa pagkuyanap sa artificial intelligence. Mga kabombo, maayong hapon o welcome sa itong Bombo News and Views morning or afternoon edition. Adlaw karon nga Martes pitsa 28 sa bulan sa Enero tuig 2025. Nanugad gikan sa News and Information Center kini yung mga tibalita. Kini si Bombo Donamy Alviola. Kiniusab si Bombo Dario Formento karon pagsubay na sa detalye sa itong top story. Nakagawas na sa nasod ang usa sa duha ka mga pulis general nga nalambigit sa 990 kilos nga shabu nga mobalor nga to na sa 6.7 billion pesos. Kini usab ang ikumpirma sa Philippine National Police nga adunay kalabutan sa pagpangrunda ni adto nga Oktubre 2022 sa Maynila. Gipamahayag ni Police Regional Office 3 Director o concurrent PNP spokesperson nga si Police Brigadier General Gianna Fajardo nga Enero 8 nakagawas na sa nasod ang wala ginganlang general. Sa kasamtangan siyam ka mga pulis na ang lambigit sa kaso ang nagapabilin nga at large kung adin upat ang aktibo ug tulo ang retirado, usa ang nagresign ug usa ang dismiss. Samtang ana sa 20 ang nabilanggo og napulo sa mga nisgutan ang giuptan sa arresting units ug siyam ang mga ana sa PNP Custodial Center ug ang usa ang ana usaw sa Manila City Jail. Dugang pa ni Pardo nga gihulat na lamang sa PNP ang prosecution nga mangayo og hold departure order batok sa uban pa mga pulis nga at large aron dili makagawas sa nasod. 42 minutos na nakalabay sa alas 4 ang takna sa hapon o pagsubay na sa mga detalye ng balita nga lokal. Dead on arrival sa ospital ang usa ka batan-ong lalaki nga sumala pa nag-exhibition sa iyang pagmanhi og motorsiklo nga mas naila sa tawag nga nag-superman. Subay sa report gikan sa Tagum PNP, naila ang biktima nga si alias Angelo, 20 anyos, nga nagpuyo sa Purok Dancing Lady, Barangay San Agustin, Dakbayan sa Tagum. Sa gihimong investigasyon sa mga otoridad, nahitabo ang disgrasya sa Bypass Road, Barangay Mangkilam, Tagum City, nga ang biktima nagmaniw sa iyang motorsiklo nga padulong sa Barangay La Filipina. Apan kalit na lamang sumala pa nga nahaybol human nga nawad anong kontrol tungod sa kusog nga dagat sa motorsiklo. Gumikan sa mong panghitabo, nabunal sa simento nga karsada ang biktima nga mahinungdan sa iyang pagkaangol. Nasayr nga atol sa maong panghitabo na bangga pa kini sa kadungan nga sakyanan nga usa ka pick-up. Human sa mga panghitabo gilayon nga gidala ang biktima sa ospital, samtang ang motorsiklo nini o ang pick-up ingon man ang driver ang gidala usab sa kwerpo sa kapulisan. Padayon nga nagpaalim sa iyang samad ang usa ka merchandiser sa usa ka dakong mall sa bahada ning syudad sa Davao, human kini gidunggab sa kauban niini sa trabaho nga usa ka bagger. Subay sa report gikan sa Bahada Police Station, giila ang biktima nga si alias Novi, 24 anyos, usa ka merchandiser nga residente sa Barangay Duterte, Agdao District ning syudad sa Davao. Samtang ang suspect giila nga si alias Alvin, 28 anyos, sa bagger nga residente sa Barangay Ubalde, Agda
Davao. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, giatangan sumala pa sa suspect ang biktima gawa sa mall og sa diyang iya nga nakita nga nakagawa sa kini. Iya gilayon na kining giduol og kalit nga gidunggab ang biktima nga naigo sa wala nga bahin sa abaga. Human sa mga pangitabo, dali nga misibat ang suspetsado. Apan na pasado alas 2 kaganyang kadlawon, misurrender kini sa kapulisan. Sa gipalawman nga investigasyon sa kapulisan, nasuta nga nagdumot na ang suspect ngadto sa biktima, human nga nakigdula kini og bato-bato pik sa uyab sa mga suspect uban ang mga kaubanan sa trabaho. Sumala pa na pildi sa dula ang babayi, hinungdan nga napitkan ang agtang nini nga nagsilbing ilang punishment. Apan wala kini nagustuhan sa suspect o ibahad kini sa biktima nga iya kining atngan. Sa pagkakaroon naghihikay na ang kaso nga ipasaka batok sa maong suspetsado. 45 minutos na nakalabay sa Squadron Tak na sa hapon dogas nga balita nga lokal. Dobling kaso ang ipasaka batok sa usa ka helper sa meat van. Human nga nakuhaan kini og pistola samtang miagi sa checkpoint sa may likanan lasang ning siyudad sa Davao. Kasong pagsupak sa Republic Act 10591 kon illegal possession of firearms o ang Omnibus Code of the Philippines Section 261 kon gun ban ang gipasaka usab sa piskalya sa ikulan ning siyudad. Kay nung duman nga nadakpan si alias John, 31 anyos nga residente sa Santa Maria, Davao Occidental atol sa gipaygan nga checkpoint sa mga kapulisan ug Task Force Davao tungod sa paghupot og armas nga caliber .45 pistol Specialist TI Edition. Dipinsa sumala pa usab o dipinsa sa nisgutan nga pangproteksyon sumala pa among armas alang sa ilahang pagbiyahe. Sa karon ang dinakpan ay kustodiya na sa Bunawan na PNP. Patay nang nakaplaga na sa mga residente ang usa ka hamtong nga lalaki, human nga gituwang na anod sa kusog nga bulog sa tubig nga baha. Subay sa report sa kapulisan na ila ang biktima nga si Nelson, 62 anyos, nga residente sa Sitio Lagaylay, Barangay Kadaatan, Santa Maria, Davao Occidental. Sa investigasyon sa kapulisan, nakita na lamang sa mga residente ang biktima sa Sitio Colibao River, Barangay Poblasyon, nga nalubong na ang kamot og tiil nini sa sapa. Nasiran nga subay sa gipalawman nga investigasyon, sumala pa sa mga nakasaksi nga ang biktima nakitaan pa nga nag-inom sa usa ka tindahan sa iyang lugar apan milkaw sumala pa kini aron nga kuhaon ang kabaw nga gitugway daplin sa sapa. Tungod nini gituan sa mga residente nga naanod kini sa baha. Samtang gibutyag usab sa kapulisan nga walay foul play ang kamatayon sa maong biktima. Mibalibad na usab ang kabanay sa biktima nga ipailawom sa otopsiya ang patay nga lawas sa biktima. Samtang nga dugang pa sa nga balita nga lokal nagpadayon pa karon ang gihimong investigasyon sa kapulisan sa munisipalidad sa Carmen, Davao del Norte. Gumikan sa nahitabong nga drug racing sa National Highway ni atong Domingo sa kadlawon. Sumala pa sa Carmen Municipal Police Station nga ilaha na nga ginasuta karon kung kinsa ang mga batan-on nga ana sa nag-viral nga video nga gipost online nga nag-drug race na atong panahon na. Samtang ginaberipika usab karon sa kapulisan kung aduna bay naangol atol sa mga panghitabo. Gipaklaro usab sa mga otoridad nga nakaabot ngadto sa ilang buhatan ang nasampit nga drug race o gilayon nila kini nga girespondihan. Apan wala na sa mong dapit ang mga nalambig usab sa mao nga illegal nga kalihukan. Usa-usab sa ginalantaw karon sa mga otoridad kung aduna bay nagpaluyo sa mong illegal nga aktibidad. Nasayra nga online ang transaksyon sumala pa sa drug race ug ang bayad pinagi usab sa online. Gikan rin usab sa mga otoridad nga adunay dayo nga mga drug racers sa nasampit nga munisipalidad ni atong tungura. Nasayra usab nini nga ginasakay sa mga sakyanan ang ginagamit usab nga motorsiklo sa ilang pagpaglumba. Sa karon nagpahingno usab ang mga otoridad sa mga gapadayon paghihapon sa illegal nga kalihukan nga undango na kini aron nga dili magatubag sila og kaso sa pagsupak sa Presidential Decree 1602 on illegal gambling og ang pag-revoke sa driver's license. Gipasali usab sa kapulisan nga pakusgan pa nila ang police visibility sa lugar nga perming gipahigayunan sa drug race o giawhag ang publiko nga i-report gilayon kung adunay mamatikdan nga magpahigayon usab sa samang illegal nga aktibidad. 48 minutos na nakalabay sa Squadron Tak na sa hapon o pagsubay na sa ato nga detalye o mga detalye sa balitang nasyonal. Nagpagawas o kamanduan ang Supreme Court sa pagbaton o katungod sa Energy Regulatory Commission kon ERC nga mamahimo nilang obligahon ang mga konsumante nga magbayad o bill deposit isip kasiguruhan sa singil sa kuryente. Ang naisgutang desisyon ang gimugna ni Senior Associate Justice Marvic Leonen human nga gibalibaran ang petisyon ni Nery Colmenares o sa pipila ka mga part list group. Subay sa petisyon sa grupo, gi-question nila ang otoridad sa ERC nga tugutan ang distribution facilities susama sa Manila Electric Company
ko na meron ko nga mangulikta o bill deposit sa ilang konsumante. Tumong sa pagpangulikta o bill deposit aron sa pagsiguro sa economic viability sa mga distributor o kuryente. Nagtuo ang Philippine National Police kan PNP nga wala pa nakagawa sa nasud ang pugante o kani Bureau of Correction na Chief Gerald Bantag. Gipahayag ni PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo walay indikasyon o bisan unsang record nga nagpakitang mibiya na sa nasud si Bantag. Nagparayon usab ang gihimo nilang pag-validate sa impormasyon gikan sa ilang trackers team mahitungod sa naimutangan ni Bantag. Unang gipahayag ni Interior Secretary John Vic Remulla hapit na nilang masayran ang naimutangan ni Bantag. Hugot ang gihimo nilang koordinasyon sa mga nagkariang ahensya aron hingpit ng maaresto si Bantag. Kainumduman na wala na nagpakita sa publiko si Bantag, human kini gitudlo nga mao ang nagpaluyo sa pagpatay kang Percival Mabasa una ilang Percy Lapid. Human kini ang gibatiko sa programa ni ini. 50 minutos na nakalabay sa squad tak na sa podogas nga balita nga nasyonal. Nagbato na og mukabat sa 7,641 ka mga isla Pilipinas karong panahon na. Kini ang miguwa sa survey sa National Mapping and Resource Information Authority ko NAMRIA nga sumala pa sa nasampit sa kabuhatan nga nadungagan ang opisyal nga ihap sa mga isla gikan sa 7,107 human ang gihimong makuting nga pagtuon. Migamit ang ahensya og high resolution satellite imaging nga interferometric synthetic aperture radar o may resulta kini sa pagkadiskubre sa naduga nga 534 ka mga isla. Nasira nga kadaghanan sa mga bagong isla ang gagmay o walay namuyo. Nag-unang ahensya sa Pilipinas ang NAMRIA sa pagpahigayon o mapping o paghatag usab og impormasyon mahitungod sa natural resources sa nasod. Gisugdan na sa Kamara ang investigasyon sa matud pa naghitap nga pagkatig sa fake news o disinformation sa publiko. Ang naiskutang investigasyon ang gipangunahan sa Tri-Committee nga gilangkuban sa Committees on Public Order, on Public Information o Information and Communication Technology kon ICT. Tumong sa investigasyon nga sayro nagibulgar ang mga nagpaluyo sa massive disinformation na machinery ug ang epekto niini sa syudad, partikular na sa mga Pilipino. Kainumduman nga kagapong adlaw gihimo ang unang executive briefing nga gipangunahan ni Santa Rosa Representative Dan Fernandez. Gikanayon sa naiskutan ang kaimportante sa sayo nga pagtubag sa halapad nga disinformation o pagpakatag sa sayop nga impormasyon aron ilaron ang publiko nga matud pa nakaapekto sa nasudnong panaghiusa kahanay og mga demokratikong proseso. Gusto sa mga magbabalaod nga masayra ng katakus og ang gipatuman nga palisiya sa mga online platforms sa pakigbatok sa disinformation lakip na usab ang pagmugna og gikinahanglang balaod isip solusyon. Gipaniguro usab sa magbabalaod nga ang mga nagpakatag og bakak o nagmanipula sa impormasyon alang sa kaugalingon o political nga interes ang gikinahanglang manubag. Giiskutan usab sa briefing ang transparency sa mga social media platforms sa pagpakisayod o pagtanggal sa sayop nga impormasyon, ang pagpatuman ng mga lakang batok sa pabalik-balik nga mga misupak susama sa irresponsibleng vlogger o influencer ug sa halapad nga epekto sa disinformation sa national security, ilabi na sa iskutan ng panag-ilog sa West Philippine Sea. Pagkatutukan usab sa investigasyon sa Kamara ang mga kakuyaw nga ikahatag sa fake news sa mga ordinaryong Pilipino, ilabi sa mga kabataan o marginalized nga mao ang nagunang biktima sa cyberbullying o online harassment. Nagbahad ang magbabalaod ug misaad nga mohimo og sayo nga aksyon ang Kongreso batok sa mga nagpakatag sa fake news. Giyawag usab niini ang publiko nga magbinantayon ug mag-imbestiga sa mga impormasyon nga ilang gibasa online ug nanawagan sa panaghiusa aron na pakigbatukan ang pagkuyanap sa fake news. 53 minutos na nakalabay sa squad antak na sa hapon dugang sa balitang nasyonal. Gipanawagan sa usa ka environmental health group ang nasod Thailand, partikular na ang ilahang Food and Drug Administration nga mutabang aron mapugngan ang pag-export og mga cosmetics nga adunay mercury content. Sumala pa sa grupo nga ang mga skin whitening products nga gina-export padulong rin sa Pilipinas ang nagbaton og makahilong nga kemikal nga adunay daw tang epekto kini sa paglawas sa tao. Ang formal nga sulat ang gipadala sa Eco Waste Coalition Philippines, Ecological Alert and Recovery Thailand kon Earth og International Pollutants Elimination Network Southeast and East Asia kon IPC sa Thai Health Authorities. Nanawagan usab ang nisuktang grupo sa gobyerno sa Thailand nga panubagon ang mga personalidad o patubagon ang mga personalidad nga nagpaluyo sa eksportasyon sa negosyo nga adunay mercury
content. Gihimo sa grupo ang panawagan human nga nakumpiska sa mga otoridad sa Pilipinas ang mga made in Thailand skin whitening products nga adunay mercury content. Gibaligya kini sa mga e-commerce sites kung nga diin target ang mga mamalitay nga mga Pilipino ilabi na sa mga kababainan. 54 minutos na nakalabay sa alas 4 ng takna sa hapon ko pagsubay na sa itong detalye o sa mga detalye sa balita international. Nadiskubrihan sa mga otoridad sa South Korea ang mga kabahin sa lawas sa langgam gikan sa nahagsang eroplano. Sumala pa sa gipagawa nga unom kapahinang investigasyon nga adunay timailhan sa migratory bird nga vehicle tails ang duha ka makina sa Boeing 737-800 jet. Nakita sa mga otoridad ang balhibo ug mga lama sa dugo sa nisgutang mga makina. Apan wala gisgutan sa report kung ang nisgutang mga timailhan sa mga langgam mao ang labing hinungdan sa pagkahagsa sa Jeju Airlines. Gikatingala usab nga kalit na palong ang flight data recorder sa katapos ang 4 ka minuto sa flight ug wala miabri ang landing gear sa eroplano. Kay nungduman nga nangamatay ang 179 sa kinatibuk ang 181 ka mga pasahero ug crew sa eroplano. Nagikan sa Thailand ang eroplano padulong sa Muan, South Korea niadtong Disyembre 29 sa dihang kini ang mibusikan samtang mitug panaunta sa airport sa nasabit usab nga nasod. Magpadayon ang operasyon sa mga otoridad sa Estados Unidos sa pagpalayas sa mga illegal immigrants. Batid pa sa Immigration and Customs Enforcement kan ICE, gipakusgan nila ang pag-aresto sa mga immigrants sa mga kasyudaran lakip na ang Chicago, Atlanta, Los Angeles ug Austin, Texas. Magpadayon ang ilang pag-aresto makaduha o tulo kahigayon sa matag semana. Samtang gipaniguro usab ni Defense Secretary Pete Hegseth nga mohatag sila og bisan sa hinabang alang sa proteksyon sa southern border sa Estados Unidos. Nagdugang usab ug mokabat sa 400 ka mga miyembro sa Texas National Guard nga mobantay sa US-Mexico border. Samtang adunay duha ka ahensya ang mitabang sa US immigration officials sa mga pagpangronda nila o gipaniguro nga sila ang naka-uniforme ug insakto aron dali nga mailhan. Samtang dugas to nga balitang internasyonal gibabagan gilayon ni Minnesota State Representative Leigh Peng ang mga unga mausab ang labing unang transgender member sa magbabalaod ang planong pagpirma ni US President Donald Trump og executive order nga nagdili sa mga transgender service members sa military. Gipahig-usab sa diskuta opisyal nga ang niskutang lakang ang nagtulag palayo sa tao sa usa ka matang sa diskriminasyon sa ilang kabahin. Gikaputyag usab niini nga mukabas sa 15,000 ka mga miyembro sa US military ang miangkon nga sila ang transgenders. Kay numduman nga atol sa paglingkod usab pa lamang ni Trump sa pwesto, gibarugan niini nga iyang ibasura ang executive order sa gipulian niini nga si President Joe Biden nga mamahimong magserbisyo sa military ang mga transgender. 57 minutos na nakalabay sa alas 4 ang takna sa hapon o karupagsubay na sa detalye sa balitang espesyal. Milagrong nakalingkawas pang usa ka Australian surfer sa engkwentro ninyo sa usa ka bronze whaler shark samtang nagsurfing sa Cairns Beach sa Western Australia. Ang 37 anyos nga si Dale Quito ang kalmado lamang sa dihang giatubang ang mga pating human kini nga nakita sa nagsingabot nga balod. Inay nga mataranta dali nining gigamit ang ihang surfboard aron nga protektahan ang iyang kaugalingon. Nagtuyok-tuyok kuno ang pating o nagtuyok sumala pa ang pating sa iyaha og miatake. Gibutang sa diskutan ang safe surfboard at tubangan sa pating og nagbaton sila og hamubo usab nga engkwentro. Bisan pa man sa naitabong kagubot nakalingkawas paghihapon ang Australian surfer nga wala nasamdan. Pagkahuman sa insidente nakita nining nagbaton og dakong pinaakan ang surfboard nini nga nagpamatuod sa hilabihan nilang panagsangka sa mao nga pating. Bisan pa man sa kakuyog gisakyan nini ang surfboard og misabay sa balod pabalik sa bibay aron nga makalikay sa sunod nga pagpangatake sa mga pating. Bisan pa man nga wala na unsa ang kasinatian sa nisgutan ang usa ka pahinungdom kung unsa gyud ka mahinungdanon ang pag-alerto o pagka-alerto o kalmado sa ingon ining matang usab sa kakuyaw sa kadagatan. Samtang sa balitang negosyo, nagpagawas ang Bangko Sentral ng Pilipinas kan BSP ug Kamanduan nga nagtumo nga pahugtan sa mga bangko ug non-banks nga mga institusyon nga pahugtan ng proteksyon sa mga konsumante batok sa mga pagpangilad sa cybercrimes. Gusto
Gusto nini nga amyendahan ang Manual of Regulations sa mga financial institutions, ilabi na sa mga provision sa Information Technology Controls alang sa mga electronic products o pipila ka serbisyo. Tumong si kabaguhan, mo ang hingpit nga pagpatuman sa Anti-Financial Account Scamming Act kun AFASA, kundi ina limitado lamang ang gahum sa BSP nga mag-imbestiga sa mga bank deposits, e-wallets o pipila ka financial accounts nga nalambigit sa naiskutan nga krimen. Dili sa piso batok sa lang yung salapi. US dollar 58 pesos and 43 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 49 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 42 centavos. Saudi Arabian rial 15 pesos and 56 centavos. Samtang sa tuang euro 61 pesos and 25 centavos. 59 minutos na nakalabay sa Squad Takna sa hapon ng pagsubay na sa detalye itong balitang sports. Gamiton sa Gilas Pilipinas ang pagasalmutan nilang friendly games isip pagpangandam sa FIBA Asia Cup 2025 qualifiers. Mobiya ang Gilas padulong sa Doha, Qatar karong Pebrero 13 aron nga mosalmo sa International Friendly Basketball Championship sa Qatar. Sugod Pebrero 14 hangtod 16 ang dula nga pagasalmutan sa host country nga Qatar, Egypt, Lebanon ug Pilipinas. Makauban nila si Troy Rosario nga mao ang mipuli sa injured player nga si Kai Soto. Masaligon usab si Gilas coach Tim Cone sa 6'6" nga si Rosario nga kaya dalon ang team og naglaom nga mapili ang nisgutan sa final roster. Nahilakip si Rosario sa dihang midaog og tulo ka bulawang medalya ang Gilas sa Southeast Asian Men's Basketball. O nang makaatbang sa Gilas sa FIBA Asia Cup 2025 qualifiers ang Taiwan sa Pebrero 20 samtang ang New Zealand sa Pebrero 23. Sa showbiz sa balita, gipasidadaan ni Elton John o Paul McCartney ang United Kingdom government nga gikinahanglan protektahan ang mga creative artists gikan sa artificial intelligence. Kini gumikan sa nahimong pahayag ni British Prime Minister Keir Starmer nga ilang gihanay na ang balaod nga tugutan ang AI developers nga mogamit og creators content sa online. Sa naiskutan kabaguhan, gamito na lamang sa mga technology companies ang mga materyales nga available sa online nga wala girespeto ang copyright. Gipahayag pa ni Elton John nga ang naiskutang lakang ang hulga sa mga batanong singers nga mokita gumikan kay gisakop na kini sa AI. Alas 5 punto ng takna sa hapon, mga kabumbato nga balikan ang mga nagunang tulis to mga balita karong mga oras sa tunga top story. PNP General nga gilambigit sa 6.7 billion peso nga shabu misibat na sa Pilipinas. Sa balitang lokal, batanon nga nag-superman sa motorsiklo, patay human nga nadisgrasya. Samtang sa tong balitang National Supreme Court nagpagawa og kamanduan nga adunay katungod ang Energy Regulatory Commission nga mangulikta og bill deposit sa mga konsumante. Sa balitang international, ang mga parte sa langgam nakita sa makina sa nagsang eroplano sa South Korea. Samtang sa tong balitang special surfer sa Australia, milagro na kalingkawa sa pag-atake kaniya sa usa ka pating. Sa balitang negosyo, Bangko Sentral gustong pakusgan ang paghugot batok sa cybercrimes. Sa tong balitang sports, Gilas Pilipinas magbaton o na og friendly game sa dili pa ang FIBA Asia Cup qualifier. Sa showbiz sa balita, Elton John o Paul McCartney gipasidadaan ng UK government nga gikinahanglan protektahan ang mga artist sa pagkuyanap sa artificial intelligence. Mga kabombo, mato naglangkob sa ato ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw karon nga Martes, pitsa 28 sa bulan sa Enero, tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini mga tigbalita. Kini si Bombo Donna May O Alviola. kinausab si Bombo Dario Formento para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!